Sino ang hulam na kog ballpen? Ako! Oh, ang pingin na ha, pandato ra ba na? Ni ma'am! Uy, Brad. Oh, Brad. Malong daw ni bulpin ni ma'am. Pandato daw ni. Man daw. Uy! Malong daw kayo ni bulpin ni ma'am. Ala, haya-haya sa nakahulam. Uy, kamu dira! Nagino. Uy! Uy! Babayag lawas! Lakig now! Malong daw kayo bulpin ni ma'am. Mahalon lagi. Ipandato. Ito ang gagamit na noon. Nauna. Ang pingi, uli na lang ha. Yes, ma'am. Kay para sunod, na po kay Hulman. Sis, magsinamaman ka. Uy, wala po ko ninyo mga mads. Human na? Wala pa, ma'am! Wala pa. Pag gani pagsugod na mo. Sis, sa number 20 ni mo. 15 pa ko, sis, oy. Mana ko, ma'am. Human na, nanay na human? Wala pa tuod, ma'am. Muna di ka, bay. Mana, bay? Oh, pasun na sa taba. Number 43, nabitaw ko. Wala pa tuod siya na uman, ma'am. Naumanan na ka, Brad? Yes, Brad. Sana mo number 44. B na, bay. B? Dali alag suon, bay. Lumapas na koron. Ah, gara ka mo, bay. Uy, ayaw pag una-una ba? Tungon rata. Hapit na bito ko mauman. Pasun apo ko, Brad, B. Ara, Brad, oh. Wala palata ni Kana ma'am. number 46. Usa na? Inaya lang imong tingog, bay ba? Madunggan ta ni mo. Si? Si man siguro na. Iyo itakilid, bay ba? Di maklaro. Bay, usa na number 50 ni mo? Kamulay bahalag lantaw, bay. Makitaan niya ta ni ma'am. Oh, gara ning bata agit. Uy, Sis, iyon sa ni mo ning number 20 mo. bay, bay. Oh, bay. na ako, sis, oy. Sa man, bay? Usa number 50 ni mo? Okay, dili ra kayo hinay-hinayan ng tingog. Aw, kusgon di ay gamay, ma'am. Kos gagamay. Okay, ma'am. Bay! Unsa na number 50 ni mo? Dili lagi kayo maklaro. Alagi, kusog gid igtaman. Aw, ingon man ko ka, ma'am. Sa man nila mga number 50? Uy, dili man kayo maklaro. Pero halag ayo, bay. Gituyo na muna. Kay para dili ka kasuon. Ako aga ni Brad. Sa man ni, uy. Check na ko pagsulat. Ma'am, Para di na siya pwede kasuon. mangutana? Ansay man pangutan na lang? Ma'am, kanang number 50 ba? Pila man giday kabagis, ana? Upat o 5? Ilan man gud, ma'am? Upat ra man gud. 5. Na, 5 lagi, bay. Sakto ko. Manday mo, bay. Uy, bay. Kulang na mo isa, uy. 5 daw kabagis. Ha? Upat na lang kayo. Ikaw naman na example. Nana sa inyong SLM. Naadaw na sa tuwang SLM. Naajud, ma'am. Kita ko karon. Ha? Mad, unsa number 49 ninyo? Unsa nimo? Bay, unsa nang SLM? Ambot. Sweet long message, siguro. Nasuya ka na nga nagminyo na yung mga classmates Okay, na. bay. Wala mo, uy. Ako, masuya. Sila, ma'am, nangasuya. Kani siya, ma'am, ay. Nasuya. Asla ko na siya, ma'am. Nag-ingon nga, lamay na daw yung minyo. Wala taod ko gaingon ana. Kamutan na kung tapad, ma'am. Hapit na ni. Ha? Itipunan na, good. Wala taod, ma'am. Ay tuo. Ay, wala pa, daybay. Wala pa jud, bay. Ay, Kapoy, magminyog sa'yo, ma'am. Mahal na kayong bugas. Man, pamig eskwela, ma'am. Ako magminya, ma'am. Kana sila, ma'am. Oh, Klaro gawin kayo mo mga na. dagway, oh. Kami niyo una. Yung tagtudlo, bro. ikaw Mark, kami niyo, naka-Mark. Na, kana, ma'am. Klaro kayo, gyud. Kami niyo una ginasya, ma'am. Ingon yang mama nako. Gitipunan na daw na. Oh, gapataka na pug ingon. Baya, gyud. Klaro kayo dagway nimo, oh. Excited na kayo magminyo. Nga pala katawa Oh, si tawa. ma'am. Yung katawa si ma'am. Nahimuot, si ma'am na to, Bay, bay. ikaw yung classmate nga ikaduha na to magminyo ba? Ikaw. Or basing si Jericho, kami niyo eh. Na, samot na na, ma'am. Bayo tirada na. Oh, ayaw tuo, ma'am. Mayutay kinanda ko si Jericho, Wala ma'am. tuon, ma'am. Ayaw yun tuon na ma'am. Ay naku ko na, Jericho. Ay na dira. Ay kaulaw, Jericho, uy. Pila pa yatag ni mo, Jericho. Kasi pila hatag. Hmm. Wala tuon, Ay ma'am. tuwan ni mama, mayutay kinanda ko. Jericho, kami niyo, naka-Jericho. Na naman kami basakan sa inyo, ha? Maugani, ma'am. Kitagaan na siya basakan siyang papa. Kay para magamit niya ini kaminyo. Nya bayot manon niyang giminyuan, ma'am. Tinood, giday, bay. Oo, bay. Wala ka kabalo sa ilang isyu silang pamilya. Na, wala gid, bay. Katag namungot ka ayo, bay. Nagkitagaan na si Jericho siyang papa og pasakan. Kay para magamit niya inagminyo. Da. Nya bayot manon niyang giminyuan, bay. Ihaya sa bayot, no? Dis ato ka kabalo, bay. Mama, bay ko kabaluan ni bay. Ah, Di siguro na kabalong-mulungag na magminyo-minyo na, Diyos ko. Maugani, ma'am. Bayot yang minyuan. Kay para ang bayot may tigdungag. kana, ma'am. Ay, nagyugtuan ang inyin, ma'am.
But-but na jud kayo na. Ayaw tuwa na, ma'am. Kabalo ko tanan sa ilang isyo. Ako mama may gaingon ako, ma'am. Martis, beto ako mama, ma'am. Ayaw jud kayo na magbuat-buat og istorya sini, Ayaw ma'am. yung tuwa ng jiri ko, ma'am. But-but na iya, ma'am. Ayaw yung tuwa na, ma'am. Patay mo yan. Ma'am, dili mo tuwa na ako. Ayaw ba? Ano ka ni mo, oy? Wala, ma'am. Si Mark, ay. Sige na ba? Ibok na ako na. Ma'am, si Panguit, diri Dili ay. kita ka kabalo mudok ang jiri ko. Kabalo. Good afternoon, ma'am. Ma'am, napaakan ba yung iro sinin, ma'am? Napaka nag-iro? Yes, ma'am. Madapit. Di ari, ma'am, sa lubot. Sus, sayang May nga. gani, ma'am, kapading ko. Pahak, tong Wala ra kadulot. Gani. Napakan man ka. Akan pa. Ambot, ma'am. Among Anong utak na ibaal siya na classmate. ako? Wala gani ko kabalo gani, ma'am. Ani si Mambay. Ata na ngaon. Kanang dito mong kung minangaon sa gawas, ma'am. Dito sa may dapit sa Santol, ma'am ba? Yes, ma'am. O, katong dito Santol, ma'am ba? Ito nga saan area ba? Tapos dito dito tapita, ma'am. Dagan kayong irong magtambay. Tagam. Kay magulat siguro. Ina na ni ma'am. Laugan Dili sila. na ngaon sa sulod sa bayanan gid daw nag-iro dira, ma'am. Dayon, pag humanong pangaon, ma'am. Pagpanguli na mo, pagpangawa na mo, ma'am. Yanggap ko niya galit. Yes, ma'am. May gani jud, ma'am. Pangag nga iro ang nimpaak niya, ma'am. Yes, ma'am. May gani katong iro nga pangag may nipaak na ko, ma'am. Asin po siguro, ma'am. Napaibog po siguro sa yang gikaon, ma'am. Murag naibog puguro na ko tong iro, ma'am. Kay We. kanang santa nga gakaon mi, ma'am. Iro. Sige, maglantaw na ako, god. Gyud. Basi naglaway to si musudan, bay. Ay, unsa ba? Unsa mo sudan mo, bay? Gyud taga-ay siyang gikaon, ma'am. Diba, bay? Naipok siguro to sa imong lubot, bay. Ugdo mangod kaayo. Dayoy, kumusta man ka? Okay ra, ma'am. Pangag man po ng irong hinimpaag na ko, ma'am. Iyang gihalog ka ng iro, ma'am. Tambal daw para walay rabies. Yes, ma'am. Iyang gitsulag ayo. Wala tuod, ma'am. Tuod, ma'am. Ani, lagi ninyo walang iro. Wala tuod, ma'am. Dili tuod. Good Afternoon, ma'am. Ano, nag-couple t-shirt man mo ron? So mo na, bay. Naana dyan nag-picture na. Babot na sila, mamoy. Pupul na rin ni Ron. Naluwas na rin si Gian na. Tama klase, ma'am. Sama na, bay. Ano na? Ay. Support ng hindi mo, bay. Mag-tem na to. Mag-grand rally siguro na sila ni Mark Villar, ma'am. Nga, nag-couple mo, Gian. Ma'am, si Rosemary, ma'am, ay. Gusun-suon. Si Gian tuod, ma'am. Ako yung una naabot. Di, si Gian may gusun-suon, ma'am. Paghilo mo, Bi. Saba. Si Jimon. Ala, nasuko na si Mark, oh. Basit ka mura. Nagsilos ka, bay? Wala, boy, uy. Buya, ako masuya. Basin si Lara. Basin ka mura, boy. Suko mo ka, bay? Pansin mo na mo, good. Huwag nagsilos man dyan ka. Masuya, bugod ko anang Mark Villar ang ipanuot, bay. Mopod, bay. Nga, nag-couple t-shirt mo ron, Rosemary. Bitaw, ma'am, uy. Mag-grand rally me, mga supporter ni Mark Villar, ma'am. Los niños girls, miramos sa storya. Dili mo paasa, mayra sa una-una. Dili na siya mutugan kung imo nang masakpan. Tapos hilak-hilak tayon kung imong bulagan. Los niños girls, mayra mo sa storya.